Guys, may adlaw guys sa to nga mga kaigsunan, magasuki na to nga mga tig paminawan. Now, dining gabay na mga gala atong Tagalog pagtigad na kining nga mga panghitabo karon sa atong palibot regarding na niining mga anomalya sa flood control project diri na sa atong nasod. So, ang latest guys, si Martin Romualdez kunuhay mi naog minaog kay I don't know kung unsay tinuod na miingon mga kaigsunan nga kining mipahulay sa na moingon nga gisipa na moingon nga kining na moingon nga kining gipakanaog gid ni President Bongbong Marcos. Daghan ang mga kinibitaw nga mga migawas nga mga hungihong, pero ang kumpirmado guys nga nanghakot na daw si kining Speaker Martin Romualdez. Para sa ako, sa akong opinion, okay siya. Kay kining matawag mga kaigsunan, nagpasabot lamang medyo aduna epekto ang panawagan sa mga katawhan na diri na sa atong nasod, although aduna gyapoy mipabor ngadto na sa administrasyon ilabi na kang kining Speaker Martin Romualdez, pero di man gid kalimot guys nga mayorya gyud ang wala makaangay sa ilang gihimo, ilabi na katong mga lumalaba dumadapig ngadto na sa pamilyang Duterte. Kaya motugot kita og sa dili politika man gid ni politika man ni mo nagingon nga matira matibay kung kinsa tong masamdan sa mga issue og hisgutanan. So normal lang nga kinang masamdan gyud maapektuhan gyud ang ilang mga plano sa politika diri na sa atong nasod. Gumikan pod ni ining gitawag nga issue karon nga bigawas regarding na ni ining flood control project nga maluso nga transaction sa ilang ka mga kaigsunan. Ghost project mukan tidad og 590 billion 590 billion mga gala ghost project mo ni problema karon. Wa patoy labot tong mga proyekto mga gala nga wa pay usa ka tuig nangabanlas na nangaguba mga kaigsunan. So normal man na actually mga gala ang pagbaha, matawag nga normal ginang nga mubaha mga gala. Pero ang issue man gid diha kung giunsa paggagamit ang kwarta mga kaigsunan, giunsa paghimo ang proyekto, hilaw ba or kining luto nga pagka kining trabaho. Kung hilaw mga gala, so mo na problema mo na giingon mga gala nga walay kabilya, puro yuta, unya gamay ra ang semento mo nang nangabanlas sa kining sa panahon nga adunay kalamidad mga kaigsunan. So muna ang problema, unya wa pay labot lagi ni anang nga mga nangaguba, wa pay usa ka tuig mga gala nangaguba na ang mga flood control project. Problema pod ning mga ghost project kung asa napaingon mga kaigsunan ang 590 billion mo na gingon lagi mo na gingon mga kaigsunan nga nagsigi sila og kining question
nagsigi sila og makmak ngadto na kang Vice Presidenta Sara Duterte. Gumikan kaya gusto nila nga i-expend daw ni Vice President Sara Duterte ang 125 billion 125 million 125 million, pero ang 590 billion mga igala, ang 590 billion maglisod og explain mga kaigsunan sila siya Speaker Martin Romualdez o siya Saldico, lakip na usab pagkatong nga mga nalambigit nga mga congressman mga kaigsunan. So mamalay pangutana karon. So medyo migaan-gaan mga igala ang kinibitawng dugan ang kasuko sa mga katawan. Gumikan lagi niining pag-resign mga igala ni Speaker Martin Romualdez, pero ang problema magid niini mga kaigsunan ang ihulip mga loyalista pod, ilado pod nga loyalista may gala sa pamilyang Marcos sukad pa kaniadto og hangtod karon. Okay lang dato gagipuli may gala kadto nga mga kining congressman nga walay kining record ba, walay record nga dili maayo, onya dili pod duol sa pamilyang Marcos mga kaigsunan, dili pod duol nga tuna sa Speaker of the House saka ni Speaker Martin Romualdez, aron nga dili mahaluan, nga dili kinibitaw nga masagulan og pagduda ang mga katawhan basing pag budget mga igala. Magawngan lang kung adunay mga investigasyon, magawngan yapon. So mo gingon mga igala, useless yapon, useless yapon mga kaigsunan kung ingon ana. So ang ato lamang nini ang mamahimong plaster kung kinsa manggali ang bag-ong muingkod nga speaker mga igala diyan asawanan sa Kongreso, hinaut unta nga walay pabor-pabor, walay kining gitawag nga pamulitika, og hinaut unta nga limpyo mga igala ang ilang paghimuon nga pag-serbisyo. Kaya mura na giingon mga kaigsunan, mura magin atong panghinaot, panghinaot nato nga unta walay mamahimong nga problema mga kaigsunan pagdumala sa atong nga mga opisyal diri na sa atong nga nasud aron nga maplastar ang tanan. So karon kay si Martin Romualdez, congressman yapon si Martin Romualdez, minaog lang siya sa pagka-speaker, pero mo na gingon hinatunta nga human niini sa pagkanaog ni Speaker Romualdez, hinatunta nga mas tutukan bot pasabot nako may gala imbestigahan ang maong speaker mga higala regarding na niining maanumaluso ang proyekto flood control project diri na sa atong nasod. Kay kini may gala mi kanaog si Martin Romualdez bot pasabot nga sad-an gid siya, sad-an gid siya di gito malagingon mga kaigsunan na malagingon nga kinahanglan gyud nga manubag ba, manubag mga kaigsunan ang atong speaker diyan na sa hawanan sa Kongreso. Kinahanglan manubag siya og ipailawom na sa mga investigasyon ilabi na sa Senado. So hinaot unta mo na gingon manghinaot lang ta mga gala nga manghinaot lang ta nga wala naman si speaker dili unta magawngan ang Senado may gala o lakip na ang Kongreso. Ang problema man ni anak may gala kung magawngan yapon, motuog yapon kung panalitan wala naman si speaker. So dako usab ang posibilidad mga igala magawngan yapon sa atong presidente diri na sa atong nasod ang kining speaker may gala diha na sa Kongreso. So mo naghingon kay daghan magid ang nagduda, di magid mawala may gala ang pagduda ngadto na sa mga katawhan nga si Speaker Saldico o ang atong kasamtangan nga presidente usara ang ilang mga
plano og tinguha mga kaigsunan kay imposible na ba mag-upat na kakatuig diya na sa imong pagserbisyo, wala gid kasayo diha sa mga anomalya sa imong mga kaubanan, gamitin mo diya atubang mo taga daghan nga panahon nga gaatubang mo diya wa ka kasayon. Kamino sa banimo nga pagka-presidente kung ingon ana dili ka kantigo mo protekta sa kining nga kabtangan bahandi sa mga katawanan diri na sa atong nasod. Munay gingon mga igala daghan gid ang ingon nga natinuod yun ang kining gibutyag niya kan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte nga nakaangkon ta og weak nga presidente. So hinaton ta kay naa pa may nahibilin nga pipila ka tuig may gala ang atong kasamtagan nga presidente diri na sa atong nasod, hinaot unta nga iyang maplastar ang tanan. Unahon yan ang iyang mga galmay kay naadya nagasumikad ang kining corruption kanang naghatag suborno panalitan katong issue mga igala ni kining Chis Escudero nag-support sa kining election. Normal man normal gid nang mga politiko may gala nga suportahan sa ila ra pong mga kaila, pero ang importante gid niya mga igala, importante gid niya kinahanglan nga makuykuy mga kaigsunan kung asa gid nagsumikad ang kining pinakadako nga corruption may gala sa mga proyekto diri na sa atong nasod. So diha mga igala ilan ang tutukan kanang giingon mga igala nga 18 ka mga congressman ilan ang imbestigan mga igala kay si Arjo, Congressman Arjo Artedi mamugos magid siya nga wala siya kasayuran, pero daghan nagpamatuod mga kaigsunan nga suod sila sa mga engineer sa kining DPWH unya suod bot sila sa mga pamilyang nga diskaya ilab na sa mga kontraktor mga kaigsunan. Normal maginang nga maingon nga awa may ebidensya, pero mo nagingon mga kaigsunan sa mga picture sa mga kining mag-uban sila na makakita mga igala maka-picture gumikan kay kini si Congressman Itedi, celebrity man actor man unya congressman, so normal dahil maka-video mga igala gauban, so matawag nga panalitan nagtan-aw sila og kining sa kining PBA. So normal gid mga kaigsunan nga kining ilang closeness ba, pero malagingon mga kaigsunan ila man ning gipang himakak ila mapud na gipanghimakak, pero malagingon ang pagduda sa mga katawan dili gid mawala mga higala, dili gid mawala. So inaoton ta nga kining nga mga gipangbutyag nga mga pangalan sa pamilyang Diskaya isa-isa ho ni kay di gid mo tuang makatauhan nga kining mga congressman walay kalambigitan sa mga malusong nga mga transaksyon mga higala, kay sila baya didto baya ibundak magala ang budget sa mga congressman mga higala, ilabi na katong mga congressman nga pinangga sa administrasyon gipaboran sa administrasyon. So didto gi bundak mga higala, so ang mga congressman burot gid ang bulsa. So muna iya naka lamang mga kaigsunan kung ikaw congressman kalyado ka sa administrasyon, so sip-sip ka sa administrasyon, so dagko gid ang budget nga imong maangkon mga higala. So dapat diri magsugod ang investigasyon may gala, kay kung moditso sila tay wala pa man wala gingon may gala, taliwala pa man nga ang naitabo nga nangaguba ang mga proyekto ghost project, dapat unta naaman sa Luzon na hitabo mga kaigsunan, dapat muna ilang unahon, dili kay muuna na noon sila mga kaigsunan niadto nga nakalabay ang administrasyon mga kaigsunan dili man talamak ang anomalya kaniadto wala pa ghost project mga higala, wala pa nga guba mga kaigsunan kung naamang gani muna gingon nga talagsara kayo. So
kinigid makaigsunan ang ilang unahon kining nga gipanganlan sa pamilyang Diskaya kay kato nga mga kontraktor mga higala pangutan-on to kung naaba ilang gihatagan. Patay limbod man gid sila. Mingon magid sila nga wa sila masayon. So muna mga kaigsunan no, hinaton ta nga diining bag-ong liderato karon sa Kongreso maplastar ang tanan mga higala. Walay hokus-pokus og ang ilang investigasyon kinahanglan makaigsunan nga kining pantay-pantay. Per mga higala, dili kay lutong makaw. Di ba? Daghang salamat na sa inyong makanunayan nga pagsuporta. Bye-bye.